Hello, good morning. Magdang agday ko ron og ubi. Ubi nga violet. Aming higasan. Ubi, arang ipanitandaan na ubing violet o ngay kamuting pilakalgas. Kamerang mga pobre mo nakailaan eh. Kameray mo kawan aning niluto Tao nagluto bitaw ko og luto naghang dinang ag nga ubi nalata ra di ay lugmok na napakuhilaw dadto pa na akuan yung ag mo ning pamahaw karon ja parisan og kapayas. Kami lang mga pobre mo nakailaan ning pagkaon luto naghang dinang ag nga ubi nalata ra di ay lugmok na napakuhilaw dadto pa na akuan yung ag mo ning pamahaw karon ja parisan og kapayas. Kami lang mga pobre mo nakailaan ning pagkaon Hello, good morning. Mamahaw deta ninyo ubi nga violet. Aso-aso pas kainit. Nga anta ninyong tanan. Mga kaigsuunan, wa sila kalibutan nga nagdag akong ubi des hang pajag. Karon ra ko matos pikas ron kay tagaas nanay. Maora pod ni kay mamandang ubi sa des kuan. Ubi nga violet. Biyag. Hello, good morning. Salamat Lord, salamat sa kinabuhi. Mata patarong buntaga. Karon di ay manglakaw mi ron magtumig ubay kay magpa-extreme. Ja, ako malis. Ang pajag naghikay na kog pamahaw niya, ubi violet o kapayas. Sa kutsara. Kami lang mga pobre dani mo naka ila aning pagkaon payas ona. Good morning sa tanan, magtiwas pa daan jag binugno ay. Makigbugno jugos. Makigbugno jugos mga taong di kasinabot. Papami matiwas. Mamahas ako daan. Kaya malakaw na ba mi? Tumig. Ubay hididinog si Ruby Provinciana mabiling katay. Kamis Aliana nanay og si Ali. Aw si Ali og si Lixian og si Mama Julie. Mga sa tanin doon Hindi pagkaan sa mga pobre. Ube. Nalatara pagka dunag. Kaya mga nabizaan ito mo pamilya house ng Lili. Kaya nagkagubot sa mga hacker nga mga way wangad. Nahak agang mamaagit nga account. Kadali dyan o lato, 12K. Saan na lang, bugno unang mga taong nga ingana.
Masa ta. Mamining ayop. Kaila baka ni ma'am. Di mamakabalo. Ang tandong tanan. Muni pagkaan na madis bukid. Katong nakitaan pagkapong isa kalagas nga kamot na. Lalo na. Kaya magtiwas, pamahaman, makigbugno jugo, ug di magkasinabot. Lisod, nakadyo. Sukol na ko doon ng binugnuay. Katiguang nga butok ko. Upaw Violet, precious. Tara precious, ah. Precious, pagkaan mo precious. Amonte. Ano nata sa family house karon, managkaon. Pwede ba kaling tatay? Nata pagkadingag. Ato ko dito sa house. Ay, salamat kalami. A few moments later. Karon dahil man ako pamahaw. Prepara namin kay sulong lagi miron. Manulong miron ako si Nanay, si Ali, si Majuli o si Alisa. Nang nulay sa patakarizot. Doon na namin nag-video ki. Dadyo pa. Magilis na si Nanay? Magilis na? Mamustura sa patag ginagmay. Kaya ito mas kakugnan kanunay magatubang. Kaya mo naman sa kundi ng sanina. Kaya ni ka-years. Natag na ni Nanay. Nanay dia sa dao. Happy New Year dyan, Nay. Sa dao. Pagyapog imong blouse. Kinahanglan mo sulong nga. Hapsayag panagway. Ito. Sulong sa ay nasod. Ha? Dadari. Ilis na deka. Sana all. Pila-pila sa kudari. Nasasa dia, kabon mi manulong. Asa na manulong eh? Guys, magpapil mo lang. Tas bag. Lain nun to? Kami manulong. Isa. Isara. Kung pa lagi mo nagkabigay, kalabes ba? Pinagawas pag kilabes. Gwa pala ginagkaroon. Sige lang taga tubas kalabangan. Ato na pagkasuan. Usulong ta. Kanang duha lampi. Duha man. Ubay man sa. Sintil ug sa ubay. Isa ra ni dan. Salamat ay ha. Banan ko nimo mo. Di na makailuwas. Salamat kas nagtag na taglibre dan. Banan ko nimo manulong miron. Tumis lay nasod. Sa grabe ko pa kanimo isa. Ito gabi. Way to gabi ang sa mga hacker. hacker. Ito lang lagi. Ano kuwang man? Siapa?
7 raman ta. 7 di 14 nakapapil. Ano 7 man? Diba naghanap ng sulong ay? Igo. Sigos kinamot, laman mo daan. Di mas roy mo kuan. Di mo sulong kapil? Kay, Wa ko jagi. dinan. Jadi, wa ko jagi. Sister, nagsulong nag-isa, naglain. Gi, tapos tuji pamati giti ay puto. Nag-isa nga na, napod. Wa man siya jagi apil, wa man siya jagi. Wa man siya ningod magpayan. Hindi, hindi ba ito? Maglain ng nag-isa. Magandang yung bago na naman yung basurahan. Hugaw na kaadyo. January 6, jadi marusi. Kayo mo magpitsahan. Gapon, natin Hapo magpitsahan. manis pagkakit sa papel. Okay na. Kira ni. Kasi ito pas liksi Ano? Namahali ka lang. Mga nag-ubi. Ano dito? Ubig. Ubi jam. Ray pamahaw. Pero pamahaw pobre. A few moments later. Yan na, apel ka dyan ha? O, tara apel. Hop! Tixian, apel ka be? Apel ka? What's up? Kayo mo. Muna mo sa isa. Ta. Isugas sa isa oh. Musig kadyo. Maglarga namin manulong. Relax saya ha. Buhat diha ka na rin ko ano. Balik pa mi. Pintin sa mi. Sulong na ta? Sulong ni kuan. Sudah yung babalik, di ko nang babalikan. Pabili na lang takalito kay bukat ng tricycle. Pabiling, tricycle si Lito na. Sanang lito. Napito na anak ni Lord. Jamarang pinairaran. Pero mo sila bakay. Sabakan si Aliana, sabakan si Lixie. Gamay ramas nanay. Tabakan ko na nanay. Bangkrap yung tindahan na. Bangkrap tindahan ko na may tinda. Para may katinda. Bitaw, lakawan mo. Gatay diha sa katay. Nudon, bantadis tatay. Kaya sag mula kawan sana, nagbalik na mo, wana diha. Aw, namay ko sinila na mabilin. Ipalakat na ng 1 million. Namay daw ako sinila na mabilin. Hanguan ko, hindi ako maghaob ng magana. Ah, balag manghawag ka, basta manglarga nami. Basa. Nami na, larga nami, Felician. Malit, ulit. Ayan na, Adyasin. Magsulong nami. Sulong Miss Gira. Ayan na. Sukot ka, day? Ato tagirahan. Kay. Lazo na sakay na ta. Nami lagi sa sarang. Ikaw, Lexi, kinakabe. Ano na mo, ito ka buo. Yeah, Julie. Mama Julie, Mama Alits. Si Mother Earth. Ano ba? Ay, sa? Ay, sa akin mami financier. Ah, susi pa na mahuwi kasi ng cellphone. Kano yung gitang na eh, di sabaw na yun. Sige na. Pwede ko ulit eh. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day gifts which are able to receive from the Lord Jesus Christ, our Lord. Amen. Bless the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Dong dia kamang kuan. Kaya kamang nanay-nanay. Aron makainom dad. Iparan po ng Alcohol mo? pusabol ay. Ano? Disposable ako, di ko rin yung mga pansit. Libre na. Di palit. Ulit ginukos ay sa. Nanagamong sulong na mo na yung sinulungan ron. Ano kayo, Robert, humanta gali. Sanay paway. Kanan na padus nga ni sa baway. Sakit ang bungkong. Sakit ko na nang ituod. Di na manok na eh. Isda na. Matubig to, ma? Di na manok ka na nga sa tunggan sa dagingan lang. Nga tubig dito. Nangunaw bisa ko hari Banak na na isda nga banak. Tani chicken itong plato.
Diksi. Magdali ko, ma. Dali na. Unsaon ko, nay. Na, pag ginhawaan rag kusog hinay, diya pa hukason. Kami magplato ti, dira naman. Magkuha na rin madali ang makaulitan. Diya, pag-aksun sa kuan, machine. Hawid nga na, kwabit. Hawid naman. Ito lang ko sa una. Vaccine mo ko na ha. Nah, kaana kayo. Muna itong sinulungan. Tuwa na, bisita pa jud. Damitan na din doon. Nagbang na. Hindi ba ka, Jol? Busog ka, Jol? Busog? Ano ka mo? Ayos ah. Hipoy.